Kano nagwasing masasakinan nga wala man ta kasubuha. Di man baya ka sir, magunot ami taga ami nimo reward. Pagilis mo kay mga unta sa gawas. Ano po? Kay ba? Nag-unsa man ka kay ba? Naghinlo sir. Usa naginlo. Usa gigamit mo ginlo. Wipes. Sir. Wipes mo gigamit mo ginlo diri sa hagdanan. Ay so sir nga. Ang wipes, barato ran eh. Asa man imo ha sir? Mahurot ang wipes nga puting barato ha? O mahinlo ang imong balay? Nya pag humaghinlo, mura nagkaasang mahala. Sakto po ka, Tino. Sakto ka. Nakay punto. Plus points ka sa kuha. Tanawa ang hagdanan sir sa kasinaw. Wow. Ang ibabaw. Hala ka. Tanawa sir, ang mga salog. Grabe. Tanawa mong bitana sir. Oh my God. Grabe ka, Tino. Buutan niya ka karante. Asa sa TJJ? Medyo? Naayaw ina. Bugay na po ninimata si Ate J. Ala, asa si Ate JJ, te? Ay, tumas na ako nagwasing sa sakinan. Ano nagwasing mo na siya sa sakinan mo? May ako nasubuan. Ang pwede sir. TJ! TJ! Sir, Nagunsa makadira? nagwasing ko sir. Unsay nagwasing sa sakinan nga man ta kasugo alis agad. Ali sulod ta sa sulod. TJ! Ano nagwasing mo sa sakinan nga wala man ta kasubuha? Alam sir, di naman kailangan subuon. Sa to pamuliw kung hindi mo ha. Mo sir. Grabe ka utan man dahil ninyong duha. Sa iba grabe pa pahinlo dali sinaw na kayo ang hagdanan, sinaw sa sinaw tanan. Ikaw pud nahinlo ang sakyanan, bisag wala kasubuha. Plus points mo sa kuha. Plus points sa ati iba, plus points sa ati JJ. Naamoy reward. Ha, timali na. Nya karon mamahaw sa ta. Ay, sir, alam niyo ko nagluto. Usa wala nagluto te. Inadalan mo. Imon baya ka sir, magunot ami taga ami nimo reward. Gani tagang galig reward. Unsa din yung gusto nga reward? No, ito sa gawasin. Na mangaon na pud sa gawas. Na sige na lang ta kinananay ini sa gawas te. May man ito sir no, kay lami ang sudan, dili ka mapulan, dili na po ta magluto. Sa ato pag iplano ninyo ning tanan niya mahinlo mo karon kay gusto mo mukaon na pud sa gawas. Wala si Roy. So wala si Roy. Ngino mo dyan, Bisi? Mahinlo me. Kabalo man ko sir no, basta mo promise ka, mo hadyung tumanon. Na mapasubo mong buntahan niyo eh. So gusto jud mo ang reward ninyo mga na pud sa gawas. Gusto sir. Ikaw TJ. Gusto sir. Igutom na dagate. Oo, sir. Ikaw te iba. Aw. Sige. Usa pa man buhaton sa taong gutom mo, hindi pa kanon. Pagilis mo kay mga unta sa gawas. Ano, mag-ilis pa? Una po! Sumano mga boss no, palakaw mi nila Ate Ibaw at Ate JJ para tumanon akong ginaingon sa ilaha nga reward. Mao ding wala sila nagluto kay gusto sa gawas mi mangaon. Sa among pagbiyahe, gi-enjoy na lang nako akong kaugalingon. Unya kani sa Ate Iba nagapil-apil man pud noon. Hala, mga unsa naman ni sila? Matay, grabe man jud nilang garaa. Paminaw nako giplano ni nila ning panghitabo ah. Mauna, mahadlok man di pa ko sugagdagan. Pero anyway, pag abot na mo diri sa restaurant, diretso din mig order. Well, kani sa Ate Iba, naghangad-hangad nga nung dagan daw kay nagsigasiga. Elsa? Do you wanna build a snowman? Iba pa po yun. Kani jud sa Ate Iba, stang badlungon na. But anyway, after 30 minutes, naluto na among gi-order. Tanawa ra gud na, o bisag mag-ampo pa, mukuha na. Unya karon kay human na mag-ampo, boylo na mo dira. Kabalo na day kon si tirada ning Ate JJ ug Ate Iba, magbinuotan sila unya dili magluto para sa gawas mi mga nila. Ay nata. Pero sige lang kay unsaon ta man, naka-promise naman kog reward mo na kailangan na lang nako ni panindigan. Unya before ni mahuman, pangutanon sa nako kung okay ba sila sa reward nga ilahang natagamtaman. Ate Iba okay. Okay guys, sir. Ikaw TJ okay. Okay sir. Okay man di ay, di sulbad ang problema. Sa next reward na pud ta.